Book of Joel, chapter 2, Bisaya version. Ang mga dolon ingon nga pasidaan sa adlaw sa Ginoo. Patinguga ang trumpeta, ipalanog ang pasidaan didto sa Sion, ang balaang bungtod sa Dios. Pangurog kamong katawhan sa Juda, kay hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo. Usa kini ka kangitngit ug dulom nga adlaw. Gitaptapan sa mga panganod ug ngiub kaayo. Ug sama sa kangitngit nga molukop sa kabukiran, muhugpa ang bagang panon sa dolon. Wala pay sama niini sukad masukad o may sama niini sa umaabot nga mga adlaw. Sama sa kalayo, ut-uton nila ang mga tanom. Ang yuta nga sama sa tamanan sa Eden mahimong sama sa desierto inigbiya na nila. Wala gayoy sayloan nila, sama sila gitsura sa mga kabayo ug managan sama sa kabayong iggugubat. Inigpanglukso nila sa tumoy sa mga bukid, maghaguro sila daw karwahe ug daw ugang sagbot nga gisunog. Maglaray sila sama sa bagang kasundaluhan nga andam sa pagkiggubat. Inigsulong nila, mga lisang ug mangluspad ang tanan. Mudasdas din sila daw sa mga sundalo ug mangatkat sa mga paril. Mudasdas sila nga dili magkaguliyang. Dili sila mag-ilugay sa ilang agianan ug walay panalipod nga makasanta kanila. Mosulong sila sa syudad, mangatkat sa mga paril, manaka sila sa kabalayan ug moagi sa mga bintana daw kawatan. Muuyog ang kalibutan inigsulong nila ug mokurog ang kalangitan. Mongitngit ang adlaw ug ang bulan ug dili na modan-ag ang kabituonan. Manduan sa Ginoo ang iyang kasundaluhan. Ang iyang mga sundalo daghan kaayo ug gamhanan. Makalilisang kaayo ang adlaw sa Ginoo. Kinsa bay nakaagwanta niini? Awhag sa paghinulsol. Nag-ingon ang Ginoo, apan bisan karon magpaghinulsol kamo, nakakinasingkasing, balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisie ang inyong kasingkasing, inay ang inyong bisti. Balik sa Ginoo nga inyong Dios kay maluluy-on siya kaayo, mapailubon ug matinumanon sa saad. Andam siya sa pagpasaylo ug sa dili pagsilot. Bahin pagmaluoy ang Ginoo kanato ug panalanginan niya ang atong mga uma, aron may trigo ug bino kita nga ikahalad kaniya. Patinguga ang trumpeta sa bukid sa Sion. Suguo ang katawhan sa pagpuasa pagtawag og usa ka tigom. Tigoma sila ug andama sa usa ka balaang panagtigom. Iapil ang mga tigulang ug kabataan lakip na ang mga masuso. Bisan sa pagbag-o pang gikasal, kinahanglan nga moapil sa maong tigom. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo sa tunga-tunga sa pultahan ug sa halaran sa templo kinahanglan nga maghilak ug magampo nga nag-ingon, "O Ginoo, kaluoyi intawon ang imong katawhan. Ayaw itugot nga tamayon kami ug biay-biayon sa ubang mga nasod ug ingnan, 'Hain na ang inyong Dios?'" Ang pagpahiuli sa katambok sa yuta. Unya gipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta ug maluoy siya sa iyang katawhan. Mitubag siya kanila, "Karon hatagan ko kamo og trigo, bino ug lana, ug magtagbaw gayud kamo. Dili na kamo tamayon sa ubang nasod. Ipahilayo ko na kaninyo kining mga dolon nga daw kasundaluhan nga gikan sa amihanan. Ug abugon ko sila ngadto sa kamingawan. Ang nag-una nila abugon ko ngadto sa Patayng Dagat ug ulahi ngadto sa Mediterranean. Mga baho ang patay nilang mga lawas. Puohon ko gayud sila tungod sa ilang gibuhat kaninyo. Mga kaumahan, ayaw na kamo kalisang. Paglipay ug pagtsaytsay kamo tungod tanan nga gibuhat sa Ginoo alang kaninyo. Mga hayop, ayaw na kamo kahadlok. Lunhaw na mga sibsiban, namunga na ang mga kahoy ug daghan nag igos ug ubas. Pagmaya na kayo, katawhan sa Sion. Paglipay kamo tungod nagbuhat sa Ginoo ang iyang Dios. Gihatagan kamo niya sa kinahanglanon uban sa panahon sa ting-init. Ingon man na sa tigtugnaw ug sa ting salingsing sama kaniadto. Ang mga giukanan mopuno sa trigo ug ang sudlanan diha sa mga pug-anan mag-awas sa bino ug lana. Ibalik ko na ang nawala kaninyo sa panahon nga inyong kaumahan gihugpaan og mga dulon sa akong gipadala kaninyo. Karon daghan na kamog makaon ug matagbaw gayud kamo. Daygon ninyo ang Ginoo inyong Dios nga mahimong mga kahibulongang butang alang kaninyo. Dili na gyud tamayon ang akong katawhan. Unya kamong mga Israelita, masayod nga ako nag-uban kaninyo, nga ako ang Ginoo maoray inyong Dios. Dili gayud tamayon ang akong katawhan. Ang paghatag sa Dios sa iyang espiritu. Unya ibubo ko ang akong espiritu sa tanang katawhan. O kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.